Dunay persons of interest ang Police Regional Office 12 sa pagpamomba sa usa ka bus sa Coronadal City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, wala una gibutsyag sa kapulisan ng identity sa mga persons of interest samtang nagpadayon ang investigasyon sa pagpamomba sa Coronadal City. Samtang nag-deploy na og gatusan ka bus marshals ang PRO 12 sa rehiyon. Sa video nga mikatag sa social media, makita ang aktual nga pagbusikad niining bus unit sa Yellow Bus Line sa Jensen Drive sa Barangay Zone 3 sa Coronadal City niadtong Mayo 26 nga gikaangol sa usa ka tricycle driver kinsa nagsunod sa maong bus ug naigo sa mga debris. Gikumpirma karon sa Police Regional Office 12 nga duna na sila'y persons of interest sa maong nahitabong pagpamomba. Matod sa PRO 12 pinaagi sa statement sa mga nakasaksi, duna na sila'y ginasubay nga posibleng mga sospek sa pagpamomba. Meron na po tayong itinuturong person of interest. Pero sa ngayon, mas lalo pa po natin pinalalim yung investigasyon para talagang malaman natin ang identity at ang motibo ng pangyayari na ito. Samtang human sa pipila ka minuto lang, duna na say pagbusikad sa bakanteng luna sa Barangay New Carmen, Tacurong City, Sultan Kudarat. Ilang ginasuta na kuno sa kapulisan kung usara ba ka grupo o managlahi ang responsable sa mga pagbusikad. Subay sa maong mga pagpamomba, gipahugta na ang seguridad sa public terminal sa General Santos City. Ang pasahero nga si Ronald Herodico, una gitugutang makasulod sa Eusebio Bulaong Public Terminal, giablihan gayod ang iyang dalang kahon bisan pa nakasilyo kini. Para for the safe na rin, kailangan talagang buksan. Tapos mas maganda at may ID ka na pinapakita. Nag-deploy na sab og bus marshals ang kapulisan sa managlahing lugar sa rehiyon kung asa sa Jensen. Duha ka pulis ang musakay sa matag bus hangtod sa matag border checkpoint. Ilang ginasusi ang mga bagahe sa mga pasahero. At the same time, sila rin po yung security doon sa bus, pansamantala na tinutulungan po natin yung mga private bus company. Pagawas og IOR sa Jensen, ma'am, ginasabayan na mo, ma'am, gikan rin sa terminal. Tapos ang pasulod po sa IOR, ma'am, gikan dito sa border checkpoint sa Apo pong ginasabayan pa na mo diri, ma'am, sa terminal. Sa kinatibukan, 380 ka mga pulis ang gideploy isip bus marshal sa rehiyon. Uyon sab ang mga pasahero sa lakang alang sa ilang seguridad. Para sa kaligtasan ng mga tao. At saka yung sa bomba, 'di ba? Kasi marami nang nagaganap na mga pagsabog sa mga bus. That's a good sign na nai-protection ang mga nagsakay sa bus, at the same time alert at least na tanan part sa bus, at the same time sa mga nagsakay og sa whole Jensen. Maayo ni siya ngingani, ma'am, kay para ma-safety na pud, ma'am. Samot na kami nga mga bagpak, ma'am. Di man gid makita ang sulod sa bag. Sara, subling nanawagan ang kapulisan ngadto sa publiko nga makigkooperar sa ilang mga lakang aron masiguro ang kaluwasan sa tanan ug i-report dayon kanila kung duna may kadudahang butang o tawo sa palibot. Sara? Okay, daghang salamat Abby Caballero.